religion. Sakit no pag ingon namo nga ang mga baptay saksi sa Badista o guban pa anay ato yung muta na kibrad pwede na yun muta na okay. Nag-ingon ang Biblia, ayaw dugangi, ayaw kuhain. Galatia 1:8. Kung adunay magwali, nga lahi sa mong pagwali, bisan pag-anghel, tunglohon. Karon, ingon mga Katoliko ang original. Asa mabasa sa Biblia, nga Katoliko original? Very good question. Daghang Katoliko nihawas Katoliko tungod kay dili ka tubag sa maong pangutana. So mga iso na tumasahon ang imong gigamit nga Galatia 1:8. No? So Brad, pwedeng may bawan unsa ka nga grupo Brad or di lang? Ay na lang. Ay na lang. Ayaw na lang nagitugan kay arong dili kabalo ang uban basi pasakop anay noon. Joke lang. So, dili mga igsoon, ato basahon ang teksto nga imong gihatag, no? Galatia 1:8. Sayang, no? Gaulan. So, dili mga igsoon, tinaw nga ang magwali og dili mao ipatunglo. Ato basahon ang Galatia 1:8. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo siya. Ang question. Ang pangutana akong giwali nga ang simbang Katoliko mao ang gitukod ni Lord Jesus. So mabasa ba na sa Bible? Mga ison, ang balaang kasulatan dili lang usa ka teksto, daghan. Pero atong tinahon kung Katoliko ba ang Christian religion. Now, ato basahon una mga ison kung doon na ba'y gitukod si Lord Jesus nga Christian religion o iglesia nga sa English Church sa Binisaya katawhan. Aron matubag nato Katoliko bagina o naa bagina o nganong gitawag na Katoliko. Ato basahon mga ison ang San Mateo 3:16-18. Kamu mga Katoliko, paminaw mo payo ha. Kaning ubang mga Katoliko, mailang mo siya itong tanduay, pero mailang mo basa sa tip sa lasto, pero sa Biblia, wag yung basa-basa. Ha? Mailang kayo mo basa sa sulat silang uyab, pero sa Bible, di yung kabasa. Daga na pasikote. Sa Labrad, no? Anong mabadlong na namo ni mo kay mga kaigsoon Katoliko, bro? No? Okay, sa dilang. So, budritso na ta, ha? Nya, wag makamutugan sa imong sikta, ayaw ginaitugan, ikaulaw na, kay sikta naman na. So, San Mateo 16:18. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw na ining bato, tukoron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayon makabuntog na ini. Katoliko ba ning maong iglesia? Ato masahon mga igsoon, si Lord Jesus. Ang gisulti ni Lord Jesus sa San Mateo 28:19. Nganong gitawag ni siya Katoliko? Okay, Mateo 28:19. Busa panlakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Remember ha, tibuok kalibutan. Ug himuha sila nga akong mga tinunan, ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Unsa man day ang pulong Katoliko, pero before na ako na-explain, ako sang basahon, ug minukop bagyod sa tibuok kalibutan ang Christian religion. Anon siya tawgo Katoliko? Ha? Ang pangutana nako, mabasa ba nimo sa Biblia nga ang Katoliko may original? Kinag-ingon ang Biblia, ayaw dugangi, ayaw kuhain, daghang pasikapali pa nimo. Oy, So dili ingon ana ang imong gustong ipapangita, dili na makita. Ang nasa Biblia mo'y basahan sabta. Mali ka. Ingon man ko kay ang Katoliko. Mali ka. Dili, ingon ka ang Katoliko may original. Lagi atong basahon gani. Yaw nang ingon magaga, dili na mabasa. Ang mabasa. Kanang imong ipangita di makita ang nasa Biblia mo'y basahan sabta. Ayaw ipasiwata. Uy, ipapangita man ang imong gusto. Ay sa brad. Nindote. Ang Katoliko may original. Okay, ay sa brad, mo ako san tubagon ha. Dili ta ka. Wala ka mo Okay, brad. Dili ta ka pugson mo to baka o dili. Bro, ay salam bro, sa bro. Okay. Bro, Brad, dili ta kapugson mo to o baka nako dili. So ayaw lang ko pogi unsaw nako kapagtubag. Wala man ko. Oh, ana wala. Ang tubag di mo. Oh. So paminawa lang ko di magkapugson. Nangingon ang Biblia, Oh. bantay mo ha? Oh. Ingon ang Biblia, ayaw dugangi, Oh. ayaw kwain. Oh. Pero ang gidugangan nimo, na ang Unsa may akong gidugang? ingon man ka, ang Katoliko may original. Oh. Ibasa sa Biblia. Mao ganing basahon ako nganong Katoliko. Matawag ka Katoliko ha? Okay, sus forbida. Mangita man kag pan dili bread. Ay na,
Daghan ka pa. Okay, Brad. Ako lang ihagyo nimo. Paminaw. Kung dili ka kauyon sa tubak, ayaw nagsapaw-sapaw. Mali mo gini mong tubag, di man ang garay. Ay, dili na maunay mo. Okay. Kay balihon tagang pangutana ka na bang imo mo tinuod. Di ka katubag. Ikaw pumunta na. Okay, sa ako sa nito tubagon for the sake sa atong mga listeners. Dayon, balihon tagang pangutana ron. Okay. Balihon tagang pangutana ron. Now, ang question. Nganong ang isa Brad? Nganong ang Christian religion Katoliko? Base sa Bible, di pa tamo gamit og history. Ato basahon ang Roma 1:8. Roma 1:8. Okay, ha? Kunya sabto nato unsa ang pulong Katoliko kay di man na binisaya. Mo di nakadaot di mo. Ayaw may Oh. nagdaot. Kay kamo ang daot. Ikaw mo magsapaw-sapaw ilog la. Hey. Ayaw ko ginagaot. Kay ikaw ang daot. So, tatanaw ta ni karo kinsay daot. Oh, sige. Okay, tanaw ta ni ro kinsay daot. Ang ato din husay ha, husay. Kamaturan. Kamaturan. Ayaw nang gamitin Oh. ang Kaya ang Biblia, kamaturan. Aw kamaturan. Pero pildi nakadaan kay ikaulaw man imo na imong sikta. Di man kabutogan. Nagbutang-butang. Unsa may sikta nimo? Nagkod ka. Unsay sikta Eh, nimo? wala ako mag-ingon. Bro, ang kabira Hindi ano? na daw ko daan. Unsay unsa na sikta nimo? Ingon siya. Pildi na daw ko daan. How dare you? Muingon ka sa kuha nga. Pildi na ka. Nga wala ka di kay mabasa nga. Ang Katoliko, may original. Sige, ato'y padayon. So ato'y padayon. Padaya, padaya, padaya. Ato'y padayon. Wala, Ay, wala. ano, relax ano? Ay, relax lang. Relax lang. Relax lang. Oh, kamu dito. Oh, relax lang, Brad. Ako'y mautanan niyo. Sina, sina. Eh, relax lang. Ilahanag yun ang mini ng imo kay masuko, ha? Niingon man. Basta mini, masuko, gina. Paakinin na ninyo. Okay. Wala'y mabasa sa Biblia. Okay. Nyara-nyara, Brad. Ikaw ba sa Brad? Oh. Ano ba yung ano mo? Katoliko ba dito? Roma 1:8. Roma City, Roma 1:8. ano? Busa, gisulatan ko kamong tanan Pag ginawag. diya sa Roma. Roma. Sige, sige. Dili Katoliko. Okay. Nga gihigugma o gitawag sa Dios Ato bang panay mo, ha? ingon nga mahimong iyang katawhan hatagan unta kamo grasya o kalinaw. Ano yun, sa? Napay 8 oh. Kalinaw gani. Kaluhon na nato ni. Una sa tanan, nagkurog-kurog man mo kumot. Ayaw kurog yun eh. Pasmado na. O una sa tanan, nagkapasalamat ako sa Dios pinagi kang Kristo. Alang kaninyong tanan kay nagsangyaw sa Kay na? nagsangyaw. Kay Utangan man yung si. Okay. Utangin si. Pagbigyan nato. Di tama mo na dito. Kay nasangyaw Tibok. sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Okay. Ada, ingon ka, ang Romano Katoliko, karon, ang nagsulat din ng Roma, pamina mo ha, si Pablo. Ang pangutana, si Pablo, Katoliko ba? Kakalikot. Ay, basta ay. Ayaw. Brad. May hapon, Brad ha? Sige na. Relax lang. Ayaw sapaw-sapaw. Kita mo imo hagit na. Mini, mang gani atong kaatbang doon. Kung ingon na ang kinaiya. Now, unsay, Kaya may mabasa nga Romano Katoliko. ayaw sa lagi. Original. Ayaw sa lagi sapaw-sapaw. Ayaw sa po. Kung tinuod ka nga Christian, ang imong attitude maayo. Mini, magkadi magka-Kristohanon, engkantuhanon, magsiguro ka. Nagbutang-butang. Engkantuhanon eh. Kaya ang Kristohanon, respetado na siya. Lipat-lipat. Maayo na siya mo istorya. Engkantuhanon. Karon Engkantuhanon. Dito sa bagay akong tinawon, sa ba niya ito soon, nagpaila man nga mini. Ang ako pangutana. Kaya ito explain ha. Kaya nag-ingon siya na ang Romano Sana man ay Katoliko. nadaot na ba niya ito ang programa ning namay gikonsaran sa panuway ane. Dawa, nagpataka nagsulti. Nanong gikonsaran ka sa panuway, magsapaw-sapaw, maghuga. Layo kayo Di mo ka maminaw. Layo kayo Bro. madalan. Okay na tubag. Relax sa bro ha, relax sa bro ha. Paminaw sa bro. Kayo ng Biblia. Lagi ato lagi itong i-explain. Ayaw kwa eh. Lagi. Ang gibasa niya nga Pero mga unsay teksto. sikta ni nagbautismo nimo bro? Ang gibasa niya Bro, nga unsay teksto. sikta nimo? Isa. Di na mo to. Kauna wala gid lagi na ha. Walay Romano Katoliko. Lagi ato sa basahon ba? Laruhan na yung bagsak niyo. Lagi. PK mo. Unsay sikta nimo bro?
Unsay nagbautismo niyo? Gikaulaw niya. Oh, gikaulo na po kanako. Ang ako. Gikaulaw niya. So, ayaw sa brad. Asa. Pwede ba ka mo relax, bro? Oh, resta. Relax sa bro. Relax sa bro. Piki daw ko. Kung Kani may piki. alam nimo, relax lang. Ay lang sa pagsapaw. Oo. Respeto ba? Okay. Okay. Amo man ang programa, ikaw mo'y nanapaw. Oh, ni hangog ninyo. Okay. Tanawa lagi, di na ta ka istorya. Ito na yung programa. Grabe, tawa na. Ako, piki mo. So, respeto lang gamay, brad, ha? Respeto lang gamay. Sige. Respeto. So, mga ison, unsa man day ang pulong katoliko? Lalo pong Tanawa, usapaw lagi. Ang Biblia may patumaga. So- Unday pulong katoliko. Atong basa, ulat, ayaw lagi sapaw-sapaw. Mali mo. Ay, so, kung mali ko alam nimo, ay nagsapaw. Okay. Ay nagsapaw. Paminaw na to. Kung sayop ko, ay nagsapaw. Para magkorte, bisag kriminal klaro, irispito na siya. Ay, sila na rin sa nag-imo. Palusot na mo. Ewa ka katubag. Sos, ginoo. Now, unsa man day ang unsa man day nga pinulungan ng Katoliko? Bata ang Biblia. Ayaw paghirap. Ay lagi pagsapaw-sapaw. Bata ang Biblia. Bro, basig, sinutan ka si Ginoo ron, bro. Kamu ang sinutan. Okay. Kaya kamu ang Okay, piki. maupsan tagpailob ni mo. Okay. Ang hadlok na. So, brad. Respeto lang ba, ha? Respeto lang. Ang ako. Amo na yung programa mo, explain ko. Okay, sige. Ang ako, kanang mabasa sa Biblia. Okay. Naghandang pasuwatin, Ah. kanang mabasa sa Biblia. Sige, kay tumagon ko na tanan. Adto lang sa atbang, bro. Adto lang sa atbang. Katubag sa usa, kanang nanood. So, adto sa atbang, bro. Ay lang samok. Amo lang ang yun mo. Ayaw samok. Bakit man mo pangutana? Balik lang, bro. Hindi ko man akong explain. Wala ka mag-iwan nga, balik na mo yung mag-explain. Pangutana to baga. Kaya na pala. Wala mo! Layo na kayo sa matura! Okay, brad. Relax lang, brad. Ha? Relax lang. Relax lang. Oh, relax lang. Kamu bitaw. Ako lagi nang usayon. Relax na mo kay kamera! Lagi, pero ayaw magsapaw. Ayaw sapaw. Karoon na ito ni Ayaw sapaw. Kay nga to tinarong ni. Tinanong! Kung dili di mo madawat, wala may problema. Ang amo lang, Bata ang Biblia kay tayo! ayaw lang sa laging sapaw. Stilan, Ginoo. Kinanglan, matag pulis, ani siguro. Ayaw magsapaw kay, di magkapugnan. San? Ayan sa kuwan kay ilaha man. Ayaw sapaw ba? Kung bigay. Ayaw sapaw. Pero may naging Okay, sige kung bukan na to bigay ni. Oy, Dito ipapaklaro. sa kay bigay man ni. Oh. Ay do. Ayaw lang sapaw. Ay do sa sapaw. Ay, nawa ha? Dili ko ba mo na pangutana? Ay, wala ba ko? Gani ka to ba? Ayaw lang sa laging sapaw ba? Hulatan, maka-explain ko. Nek kay ilaha man yung programa. Wala. Ayaw ko lang dito sa public. Grabe, nagawana. Hulatan sa kayo mo explain ko. Unsa ba ang pulong katoliko? Dili magkapugson. Ay mo trade na. Dili lagi na mahimo lagi. Ayaw lang sapaw. Ay nagsapaw. Ay nagsapaw. Ay nagsapaw. Ang ako, tanga ka na tama sa pangutana. Lagi ayaw lang na di magkapugson. Pag mutubag Di magkapugson pagpatuo na mo. Mabot lagi sa pangutana nimo. Mga isuon. Ikaw man yung Kamo mangutana. Bulat mo sa tubag. Ayaw mong sapaw kay dili mo pugson na mutuo sa tubag. Balikan niya, pawalihan ka niya. Pero ato lang gamitan ang Diyos noon na pamaagi sa tubag. Yara. Now, ang iyang ipangita litra por litra. Ang question, tanan ba gitudo ni Lord Jesus na sulat? Ano mo sa ibo sa iyang manuganan? Ato basahon nga dili tanan na sulat. San Juan 21:25. Dili makapugson pagpatuo na mo, irespeto lang me. San Juan 21:25. Musibo ba ni sa iyang giingon na litra por litra lang yun ang basihan sa Bible o ang tanang gitudo ni Lord Jesus na sulat ba? Ang tubag mali siya. Ato basahon. Uy, ha, mali daw ko. Okay, atong saon. Okay, ha? San Juan 21:25. Daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus. O kon gisulat pa ang tanan, nagtuo ako nga ang tibuok kalibutan dili gayud paigo nga kasudlan sa mga sinulat. Imagine, daghan pa ang wala masulat. Question. Nganong Catholic Church man ang tawag sa Christian religion? Unsa may nasulat sa Biblia nga batayan? Nawala niya. So, Ilhanan yung mini siya no kay sapaw-sapaw ay respeto no. Okay. Now. Okay. Ana. Okay. Now, nganong Christian ang Catholic Church? Nganong Catholic Church ang Christian? Ato basahon ang Roma 1:8. Kaya ang pulong Katoliko mga igsoon
kinat sila na nga pulong sa English universal. Ang universal na pasabot og lokop sa tibuok kalibutan ug mao nay mabasa sa binisaya nga Bible. Kay kung Spanish pa ni Katoliko atong basahon. Pastila ni ato so on ay. Now, mabasa ba sa Bible nga universal sa Spanish Katoliko ang Christian religion? Roma 1:8. Anak ta, tinanong ta di magkapugso na mo. Pwede ba mo Okay. brag? O niya na, wala sa Maminaw lang sa. Di mawala mo. una sa tanan. Listen kay pala mga igsoon kong Katoliko ha, mo ni basihan nganong Catholic Church ang Christian religion. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Diyos, pinagi kang Jesucristo, alang kaninyong tanan. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Unsa giingon? Ang Christian religion nasangyaw sa tibuok kalibutan. Unsa man na sa Spanish, sa English, universal or Catholic. Sa Spanish, Katoliko. Ang question, ano Katoliko may atong gigamit? Ngano? Tuod kay ang Pilipinas mga igsuon, gidumala ta sa Spanish for 333 years. Ayaw sa hulata sa kuma. Di pa tayo bro, ano yun? So mo wakit ay ano. So mga ison, ang gigamit nato Katoliko. Dili lukob sa tibuok kalibutan ngano? Kay ang Spanish mga igsoon gidumala nila ang Pilipinas sulod sa 333 ka tuig. Hinungdan nga daghang pinulungan nila ang atong gigamit. For example, Iglesia, Spanish word man na. Unsa pa? Dulce. Sa ato kinde, sa uban dulce, Spanish man na. Numero 1, 2, 3 sa Spanish man na. So mo na mga igsoon ha, isa bro, kanina lang. Wala pa man siya nagakuan. Gitawag og Catholic Church ang Christian religion kay ang Christian religion maulang ang milokop sa tibuok kalibutan. Og mauna ang gipanguluhan ni San Pedro nga si Pope Leo ika-267 nga pangulo. That is why sa history kung mubasa ta, Christian is Catholic, Catholic is Christian. So pwede na. Gamit niya Espanyol daw. Sa Biblia, si Kristo Hudiyo. Dili Espanyol. Oh, yan gani. Okay? Banday ka ha, lalipat-lipaton mo. Gigamit na po niya si Pedro. Ang pangutana, mabasa ba sa Biblia na si Pedro Katoliko? Gani ang mga apostolis, ningingon si Pedro, ayaw pagbaton og mga ribulto nga sa magdagway sa tao sa Roma 1:22, 23. Bisan ang Biblia, sikutan natin son, ang nagbaton og mga ribulto, mga ganito, ang pangutana ako, asa mabasa sa Biblia nga ang Katoliko may original. Word by word. Kaya ang imong gisulti, word by word man. Nigamit siya sa John 21, wala niya pa na yung nagbasa. Kaya ito ba na yun? Ang John 21:25, ingon ito, bisan pa ang langit imog, o ang iyot ay imog papel, ang dagat o ang tubig imog tinta, dili pa igo kasulatan, igo na kana. Kung unsay nasulat, igo na kana alang ganinyo. Nasulat ba ang Romano Katoliko? Wala. Mao ni klaro. So, balihon nato ang style ha. Musupag bangka. According sa history, Catholic Church is the true church founded by Lord Jesus Christ. Pero musupak ka. Question. Aysa, Brad. Musupak bangka ka sa simbang Katoliko nga mo itinood. Balihon nato ang pangutana. Ang Katoliko mo tinood? Oo. Wala kay mabasa. Musupak bangka kalagi. Paminaw ba? Paminaw. Analyze ba? Mali ang imong Mingon ko nga Katoliko mo itinood. Pero musupak ka. Nako mo ha? Pero musupak ka. Biblically. Lagi, sumusupak ka. Biblically. Ayaw ko. So kay musupak ba ka? Kana bang ibong pundok mo na ang gitukod ni Lord Jesus? Oh, kana, sige, kana. Oh, nangutana sa sago Sige. kani daw akong pundok. Mo ba na tinod? Mo ba na ay pagsabot. Sige. Kameraman. Oh, sige. Oh. Mo ba na tinuod nga gitukod ni Kristo. Oh. Tubag. Nabugnaw. John 14:6. Ako ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Walay magkanto sa man kung dili pinati ka na ko. Mo ni among grupo. John 14:6. Pabasa nga ko ang iya way mabasa. Sige sa may tinuod. So ang pangunsa may pangalan dahil sa imong sa nagbautismo nimo.
Ano bukis mo na ako? Oh, sa kanya. Sa pundok. Oh. Ha? Sa kanya. So, galang John 14:6. Ay, usa ngalan. John 14:6, ako ang dalan, kamatuoran, o kinabuhi. Mabasa man na itong gismo. Usa ngalan. Ang Katoliko may mabasa. Usa ngalan. Adi ba? Adi mo to. Gipangutana siya unsay ngalan pero iyang gigamit ang John 14:6. Ato masahon og ngalan ba ni sa iglesia nga gitukod ni Jesus? Ato masahon na. Tanawa na din pagkabaluktot ro ni mo di pa ka masakpan. Sige, go ahead. Okay. Ang question, kana bang imong pondo, kana bang nagbautismo nimo mao ang gitukod ni Lord Jesus? Ang tubag nimo John 14:6. Wa pasabot ang ngalan na diha. Ato basahon og naa bay ngalan. Bigla pangutana sa. Kaya Sa nga sino pa dai sa bro? mura man kag nabungol linoon. Wala bautismo. Mikrofon man di na magkakadungog ginoon. Wala na ako. Ang ngalan kay pundok. Sa ngalan pundok. Bungol-bungol man siguro niya teksoon. Ayaw na gamitan ng ID. Osmon ha? Dili magkamuto nga ang simbang Katoliko mo ang gitukod ni Lord Jesus. So ang question, kana bang pundok nga nagbautismo nimo mao na ang gitukod ni Lord Jesus? Ang tubag nimo John 14:6. So buot pasabot, ang halad sa imong pundok na dito. Gisgutan. Ang gisgutan na to ang mabasa. Ang question ba? Ang question mo. Biblikali. Lagi. Biblikal. Osmon na puta na. Kay basig bungol-bungol. Kini bang pundok nga nagbautismo nimo? Mao ba na ang gitukod ni Lord Jesus o dili? Mao o dili? Ang iyan na pong gipasitabaw, Wala kanina. bunyag bautismo. No? Kung dili ka mabautismohan, maluwas ba ka? Dili. Bautismo may mong gitapik na po. Ang question ba? Di na ko mugamit ang bautismo. Kana bang pundok nga imong gipasakupan? Mao ba na ang tinuod? Mao ba na ang gitukod ni Lord Jesus o dili? Oh, kana. Klaruhan pangutana, kaklaruhan ang pangutana ha. Oh. Kana bang pundok nga imong gipasakupan? Mao na ang gitukod ni Lord Jesus o dili? Oh. Siya kay siya ginagingon, ako ang dalan, Sige, sige. Okay na. kamatuoran, Sige. o kinabuhi. Ako masahon. Wala magkadto sa man kung dili may agi kanako. So ako masahon. Eh siya bawa na dito. Ako masahon. So ang alat sa imong pundok, one way. Dili, dili. Ayaw. Ako sa may alat sa imong pundok. Ayaw ligi ko na. Okay. So ato basahon ha? Sige, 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 basa. So mga iso na nga kong pangutana, unsay ngalan sa pundok kayang ipasakupan. Ang iyang tubag, John 14:6. Oh. Ato basahon og ngalan ba na sa gitukod ni Lord Jesus? Oh. John 14:6. Gusto mo na. Og naa ba yung giingon din nga mauni ang ngalan sa gitukod ni Lord Jesus? Oh. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kabaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili mo agi kanako. Wa man nagigingon da, mao na yung ngalan sa akong gitukod. Ay, explain na po. So, walay ngalan. Okay, another question. Sige. Humanom sa naton, eh? Ay, nagdagan dito. Taruhon na to. Si Kristo mismo nag-ingon. Ang iya, nabay mabasa. Oh, sabi na itong Ang mabasa na gani, ako ang dalat. Muingong mo siya, nabay mabasa. Kakaroon ng mabasa, bungol ka. Brad, sorry kay Brad ha. Ang question ako, unsay ngalan sa pundok nga imong gipasakupan? kasilan. Ay, na, Ah, na siguro ni tubayan siya, no? Dili na ang ngayan. Pare ko na pangutana. Wala, no? Wala, dili ang ngay tubayan. Ayan na. Okay. Brad, ako balik ka na. Tubayan ta kag-usap. Ano maklaro na mo kay kami Catholic Church? Wa mi kabaloon sang pundoka ka nagpasakop. So ano maklaro na mo unsay ngalan sa pundok nga imong gipasakupan? Ngalan ba unsay ngalan? Unsay ngalan? Baptist ba? Foursquare? Mormons? Iglesia ni Cristo sa Balista? Ay paghulat sa diha. Unsay ngalan sa pundok nga imong gipasakupan? Maon ang ganes, kapila mo rin balika. John 14:6. Sino na pangalan? Ha? Hindi ka ba nung basa? Sino na pangalan? Si Kristo, kinsa na pangalan ng Kristo dili? Pangalan na ni Kristo. Muingo sa dito pangalan. Dili mo na pangalan na. Ha? Karon ba, kumutan ako ni Brad. Ayaw na. Isa naman yung programa. Ang akong pangutana ngalan sa pundok, wa ko mangutanag ngalan sa Sibior. Ngalan ba sa pundok kay mo gipasakupan? Sakop ka ba sa Baptist? Sakop ka ba sa Foursquare? Sakop ka ba sa Mormons? Ang question, unsay ngalan sa pundok nga imong gipasakupan? Hindi gini kadungog ni, nagpabungol-bungol. Kaklaro nga ng John 14:6. Wala na may lain. Napapanilang ngalan, ingon ang buhat 4:12. Wala na ilain naghatag sa silong sa langit ibabaw sa yuta nga ang tao maluwas. Ang pangalan ni Jesus Christ,
Katoliko ba gingon? Mag Sige, sige. ay, ilaran ninyo, mailan ninyo. Okay, so daghang salamat, brothers. Thank you very much. So wala na tayo makuha niya, kaya dili man siya kamao. No, dili siya kamao. Wala na ako. Ayaw sapaw. So ayaw na nagsamok, Brad. Ayaw na nagsamok. Surrender! Ay, surrender minimo. Surrender minimo. Surrender minimo. Pildi ni, pildi. Oh, na, ayaw. Ayaw. Wala, Lord, Jesus, Lord, magsiguro yan. So salamat kay brother. Jesus